Yo mga Berks! Birada na to karon kay murag sakit na matong tagkugo ka Berks. Mag gulay-gulay lang sa taon niya. Parisa na to og pinirito nga isda. Kana lang sa itong birahan karon ka Berks. Simur na. Ini boleh geser. Berarti kalau boleh hidup kan. Ya mau lihat kamu itu saya. Ano tayo? Sugdan na nato gluto atong utan ka Berks. Sabor ang tulos. Dagat pa. Parang yung dagat. Tama rin ako. Yo mga ka-Berks! Darang atong Utan Bisaya. Utan Bisaya ka-Berks. Nya, parisag. Piniritong isda. Pinritong isda. Nya, natay pipino o Inog. Labayan nga sauce. sauce. So Abos! Abo! abo. Ito na. Bahog yung bugas ni ka-Berks. First bite. First bite. First bite. Birada sa tablagsag. Uton ka-Berks kay Something naman kan tangkugo. daot to dahil sa karne. Wala ba tayo ensayo? Abo. Bawi-bawi ba? Sundaan law. Kanina sad. Ano? Balance ba? Pino. Balance diet ba? Birada. Nga, di manalaw. Abo. Mamin ka eh. Sudah. Birahan gilag kamatis pangpamis ng kutis. Pipino pampalinaw ng mata. Pabasa. Oh, kabahala. Silingan. Talong.
Botog. Kasulirat. The best ka, Berks. Abo. Kamatis, oh. Perfect combination. Utan Bisaya. Yung pinirito. Pritong isda. The bisa. Bongga ka. Bonggahanog. Di dahil. Pampalinaw ng mata. Kalabasa. May ganito. Last Last bite. bite ka, Berks.